patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. At home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Og, thank God it's Friday! Weekend na ugma mga kapuso. Busa rest day sab sa kadaghanan. Kamustahon usa nato ang atong mga silingan din ha. Sa Santa Cruz ug Digo City, sa Davao del Sur Province. Say maayong buntag! Maayong buntag sab Jill. Ato sab i-greet o good morning ang atong mga kapuso sa Katarman ug Sagay sa Camiguin Province. Mga kapuso, sa inyong pamilya, pila ba kabuok ang mahilig sa pagsayaw? Dinimanggod sa Cagayan de Oro City, dili lamang isa, duha o tulo ka miyembro sa pamilya ang dancers, sanglit tibuok banay gayod. Busa, gitawag silang Family of Dancers, ang Palikte Family. Ato silang makauban, unya, taod-taod. Samtang say, ato sa makauban ang LGBT rights advocate, si Professor Haji Balahadja, aron hisgutan ang security sa mga miyembro sa LGBTQIA+ community kontra sa diskriminasyon. Og sa BizTalk, makachika sab ni Attorney Resi ang kapuso actor og actress ug kapuso celebrity couple nga sila Ricardo Cepeda ug Marina Binipayo. Atong sugdan ang atong morning banding pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video, i-post lamang kini sa inyong social media account ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso! Mga kapuso, tungod sa quarantine nga epekto sa pandemya sa COVID-19, sagad kanato labi na mga kabatan-unan nakatutok na karon sa ilahang mga cellphone aron mag-surf o mangita og lingaw sa social media. Apan kini atong makauban karong buntaga pinasahi, sanglit ang ilahang tibok pamilya ang nawili sa pag-TikTok. Ngano kaha? Kana ang atong siron, kauban sila Dong Pals, Noel, Nixon, Janjan o Christian sa Palikte Family, dinhi sa Cagayan de Oro City. Palikte Family, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Maayong buntag! Maayong buntag! Kailang. Sir, paon siya ba nagsugod ang inyohang pagkawili sa kaning pagsayaw? Oh, sumunod ni last September 3, birthday sa akong sister. Ito may nakatakot. Kami tayo mga dancers, kami tulo bali magsuon na ang bali ka youngest, anak na ko ng naka-blue, anak black, anak ni Noel. Sir, unsa po may background ninyo sir? Anong nakaingon mo nga it runs in the family nga mga dancer yun mo? Oy, lumaban si Papa, matapang. Laban, oh, bawi, bawi.
dali akong mama o akong papa, atong gagamit kami, kakakita na magasayaw ako sa lagbugi o tsaksa. Tapos, first, ako ang nag-sayaw. Na kaya ako may suon, katanggap pa ni Alto na mo rin na-influence na sila. Murang nakapit na rin ako na abog may dance troupe o mga dance group. Sa inyo ha, Janjan o Christian, kinsa may nagtulak sa inyo ha nga mo appeal po sa kineng nga sayaw? Mo ang parents, bali sila nga mo inspiration nga nung mga gapil-apil, gapon may mga sayaw. Na gabali ga-follow mi silang mga footsteps. Sa inyo ha, Palikte family, unsa sab ang nagtulak kaninyo sir nga mag-video sa inyo ang mga sayaw o gi-post kini sa social media? From the start, amo yung anak na si Myla o si pag-umangot si Story Mary, si pa TikTok kini nga makabalo mi sa unsa TikTok. Kaya kung may kabalo unsa ang TikTok, so one great na mi sayaw, videoan mi, wala mi nagdahong na nani ba nini yung TikTok. Idol, so nagsige na. Sige na po din yung practice para nagkala may views, na-share, o subscribe sa YouTube. Mora mong banan, kagat-iwas na. Buwan ko nila, sir. Pagsugod na mong sayag at kung doon na may giyawatan kang idol, Manix Manatan, ang mong giyawatan to ay ang sayaw na gumang ga-aso-aso. Huwag niya expect na giyabot siya o karoon until na giyabot siya o 7 million na views. Tapos, nagbuwak sa nilain nga mga sayaw, doon na po yung i-click. Katong sayaw nga, sayaw kikay, nga among i-cover katong grupo sa Iconics Family sa TikTok. Sayaw kikay, sayaw kikay. Kani sir, medyo curious me kay labi pa nga ang inyong mga dance moves nga ginapakita sa social media kay mga patsada gid kayo. Kinsa ba ang ga-choreograph o kinsa ang naga-conceptualize sa inyong mga steppings o kinsa po ang gapili sa mga kanta nga inyong sayawon? Usually, ako yung may mag sa libisyon ako may nag-open sila nga muna yung gwapo masayawon. Amo gapo nag-discuss, amo gapo i-vote kung unsay angay ay maayo unsay sila vote sa mga viewers. Pero about sa choreography, nagyan po niya ako na maka-istorya si Jan. Ito yung mga istorya dyan. About sa kuan, sir, sa choreography, usahay, ginaawat na mo. Okay. Kung unsa itong uso manggod sa TikTok nga tsada siya awaton, mo po ang i-cover, dance cover, bali. So, ako, kanang ako may tig-awat sa mong video, usahay po, among pang-usabo ng stepping, so buhat-buhatan na din mo, nga na. Sa inyo ha, Janjan o Christian, labi pa nga mga batanon yun mo. Unsay epekto sa inyo ha mga viral videos diya kaninyo? Na yung mga feedback na mudagan akong followers, mudagan sad akong mga viewers, na napasad ko yung mga classmates na kung muingon nga, uy, ikaw man itong nasa sayaw ba? Ah, sikat na di ka. So, okay lang, nanahantad ko. Dagan kang salamat, Palikte family, sa inyong oras o gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV o keep spreading good vibes. Salamat po. Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk time ng mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi!
Daghang salamat, RJ. May buntag, mga kapuso. Welcome to BizTalk. Excited kayo kung makauban karong buntaga sa BizTalk ang usa ka kapuso actor and actress and at the same time, real-life couple. Wala lain kundi si kapusong Marina Danepayo and Ricardo Cepeda. May buntag, Miss Marina and Sir Ricardo, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you guys doing? Okay, we're fine. At tayo buntag sa lahat. And welcome to At Home with GMA Regional TV. Thank you so much. And welcome sa Mindanao. Kumusta ang ating very happy couple? You know, we're so excited, you know, to learn a lot from you guys. And of course, to know that there's still hope and love and hashtag my forever. At umpisahan na po natin ang chikahan. How did you guys discover na you were each other's the one? Siya magkikwento. Ay. Wait, in the beginning. Ay, mahaba-habang istorya pala ito. Oh, in the beginning, nawala pa nata kayo sa mundo, Attorney Jenny. 1986 pa yun. Magkakilala na kami. I went to gym instructor ako, nakita ko siya across the street, nasa karinderiya, nagpakilala ako. Tapos, student lang ako. Student siya, student din ako, pero working pareho. So, na, parang gusto siyang impress. I was a model. Kaka-start ko lang mag-modeling eh. So sinabi ko sa kanya, why don't you be a model? Dahil ang tangkad eh. 5'10 siya eh. Magka-hike kami. So sabi ko, why don't you be a model? Kasi bagay sa'yo. Sabi niya, not interested. Pero a few months later, biglang winning siya sa mga modeling contest pala. Tapos after a few years, naging artista na kasi siya. So hindi na kami nagkikita talaga. Except for probably through the 3 decades. Once in a while, may mga judging, na pareho kaming judge, gano'n. And then, nagkaroon ng serye, then siya yung... Tatay ng bida, and then, in the circumstances, ako yung kinuha na maging nanay. Ex-wife niya. So, parang na-reunite kami ulit. And then, yun, 9 years ago, in October of 2011, yun, naging kami. Officially as a couple. Realized namin, we came out to be na, we had come from previous relationships, may mga anak na kami, who were already pretty much grown. And then, biglang parang hindi na sister ang tingin ko sa kanya. Someone, something more than that na. Sabi ko, brother lang tingin ko sa'yo. So, paano yun? If you guys had been a couple nung 1986 pa, do you think it would have worked between the two of you? Baka hindi. You know, tinatanong din sa amin yan. But at the time, wala talaga sa isip na mag... At all. Din, wala. We saw each other as cute and ano, but no attraction like... I saw she was pretty, maganda, but I had no, ano... At that time, walang time to even consider a relationship. Ako din. So, we probably would have been too busy to even nurture a relationship. Or even start one. And then maybe even, let's say, a few years later, nung nag-start talaga bonding yan, parang I don't think we were mature enough or our minds were focused enough for that. So, I doubt. Yeah. Okay. And let's Yes, go ahead. Yeah. This is Marina. The right lang yung timing na nagkita kami ulit, and then it was time for us to really nurture a relationship. Nung 40s na kami, ha? 40s na kami noon. 50 na. 50 na siya doon. 49, yun. At saka ngayon na, 9 years na kayo. How do you guys keep your relationship growing? Laugh a lot. We laugh too much minsan para kaming sira ulo na. We always have fun everywhere. We play a lot. We, you know. We enjoy each other's company. Lalo na nitong COVID since March, di ba no lockdown? We realized na we could get stuck with each other forever. And then, kasi pag naisip ko na, I don't know if I could probably last that long if it was somebody else. Talagang nagkataon lang na ano, may check. blessed lang. It's just really honestly blessed, the right timing. It was totally unexpected. And then when we saw each other,
we just saw each other as an old friend. Now, hello, old friend. Welcome to the set. Let's be friends here. Friend. Tapos mamaya, parang nami-miss ko siya. Next naman. Parang sabi ko, parang you were guys were destined siguro for each other. Do you think it was destiny? Yeah, we think so too. And it came at the right time. You know, no relationship is 100% perfect. But so far, kasi we are able to adjust to each other so well. So, and we laugh a lot. Sorry, ko kinikilig ako. Gusto ko talagang kilikin. Hindi ko kayang ma-express ngayon. But let's invite lahat ng ating mga kapuso, lalo na dito sa Mindanao, na abangan kayo sa Descendants of the Sun. Ay, salamat sa inyo, everybody in Mindanao. We're so glad that everybody's all fine. So, salamat po sa lahat ng nagsusupport, nanonood ng Descendants of the Sun. Maraming salamat sa inyo and always ingat po. Salamat din sa At Home with GMA Regional TV! Wow! Thank you very much! We would have wanted to have more time with you guys, but maraming salamat sa susunod na lang na interview. Dagan kaayong salamat for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. And that was Kapusong Marina Benepayo and Ricardo Cepeda. Tutok lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, luyo sa mga kampanya o panawagan sa pagkakapantay-pantay sa bisan unsa nga sexual orientation o gender identity expression. Doon naghihapoy nagpabiling diskriminasyon ngadto sa mga sakop sa LGBTQIA+ community. Paunsa kaha kini ma-address sa concern? Kanauguban pa ang atumiskutan, kauban ang advocate nga si Professor Haji Balahadja. Professor Haji, may buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Professor? Maayong buntag, mga kapusong Mindanaon. Maayong pagbuntag, Argil. Great to hear that, Professor. Unang-una, just recently, nag-viral ang usa ka video online labot sa usa ka transgender woman nga gibato siya ang silingan. Isip usa ka advocate, unsay tan-aw ni muni ini nga panghitabo. Para marami po. Oh, ayan po. Minato niya po ako. Marami pong nakakitang witness sa ngayon. Oh, sige. Bakla ka, pumangit ka, lumayo ka rito. You're not in this place. Get out. Basta ang para sa akin, wala akong ginagawang masama sa inyo. Wala akong ginawang masama sa inyo. Bakla ka kasi. Ako ang reaction ato, no, nabala ka o nasubo nga naagihapong mga tao nga wala kasabot, no, na ang ato ang sexual orientation, gender identity o expression, parte o kalabot ka na sa lapad na panghuna-huna mahitungod sa tawhanong katungod. No, mauman gani, nagaduso ang mga networks and coalitions and mga advocates sa ginatawag natong SOGI Equality Bill. Professor, unsa ba ang most common hate crimes nga nagakahitabo ngadto sa mga miyembro sa LGBTQIA+ community ug paunsa ba ni angay nga ma-address? Ang hate crime usa kana ka gender-based violence nga ato ang makita sa ato ang mga katilingban. Kita nato sa mga news nga naay mga pagpatay, naay mga pagpangulata, naay mga pag-discriminate sa ato sa kanang ginatawag natong workplaces, no? Pagpahawa sa mga ginapuy-an o di manggani sa ginatrabahuan. Professor, unsa ba ang nagpabiling challenges karon sa LGBTQIA+ community, especially dinhi sa Mindanao? Sa tanaw na ako, hanto dili nato ma-codify ang ginatawag natong SOGI Equality Bill into a law. Maglisod ang ato ang LGBT sa pagduso sa ilahang tawhanong katungod sa ilang mga komunidad. Sa Mindanao, nakita'y mga pipila ka mga lokal na panggamhanan, nadihang Agusan, Del Sur, Agusan, I think Agusan del Norte, Davao City, General Santos City, Butuan, they were able to codify kaning mga anti-discrimination ordinances to ensure protection, recognition, and
safe spaces for our lesbian, bisexuals, and transgenders. Great to hear, Professor, na ano yung mga local ordinances ang pipila ka mga lugar sa Mindanao. With that, sa imong tanaw, makonsider ba nga safer place ang Mindanao para sa mga miyembro sa LGBTQIA+ community compared sa ubang lugar? I think it will be premature to claim na safer space ang Mindanao, but I think we are moving towards that direction, no? And that's already a major step to claim. While we don't have ordinances in many places in Mindanao, we see also na ay mga na ito very tolerant, no, sa LGBTs ang ubang mga lugar, no, diari sa Mindanao. Professor Haji, na-mention na nimo ang SOGI. Unsa ba ang nakalatid sa SOGI Equality Bill nga hangtod sa karon wala pa kini napasa isip usa ka balaod? I tell you, naglisod ang ato ang mga legislators sa pag-understand sa SOGI, no, kay abi nila para lang ni sa LGBT, but this is for everyone. Kay tanan kita na ay sexual orientation, gender identity of expression. Professor, imo mensahe alang sa mga miyembro sa LGBTQIA+ community. Ako ang sigurong last na mensahe sa tanang LGBT sa Mindanao. Magapadayon kita sa pagduso sa ato ang kausa o sa ato ang tawhanong katungod. Kaya kung dili kita ang magaduso ni ini, kinsa pa. O kung dili karon, kanus-a. Mauna ina ang mga pangutana nga dapat natong tubagon habang naa kita. All right, daghan pud kay salamat Professor Haji sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping po pirmi. Thank you. Sa isa parayong gikaatubang nga diskriminasyon sa mga sakop sa LGBTQIA+ community, buti Professor Haji Balahadja nga mas mapalawman pa ang kahibalo labot sa SOGI Equality Bill, labi na sa mga nagapanday og balaod sa atong nasod aron ugaling mapasa kini, maprotektahan ang mga miyembro sa LGBTQIA+ community. Samtang Jill, gikan sa mga apuhan, hangtod na sa mga anak ug nakuha na sab sa nisunod nga henerasyon ang talento sa pagsayaw, busa ang pamilyang palikte na himong bonding moment na ang pagsayaw ug sabay-sabay sa tibuok magbanay. Samtang sa gipamatud-an sa real-life couple na sila Ricardo Cepeda ug Marina Benepayo nga moabot gayud ang saktong panahon nga imong makita ang imong the one. Hulat lang taari mga kapuso, kaway-kaway sa mga single diha. Malay mo naman, usa sa nakapalig-on sa ilang relasyon ang pagsinabtanay sa usag-usa. Mga kapuso, unta na inspire o nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Charles Corralt nga the love of family and the admiration of friends is much more important than wealth and privilege. See you on Monday mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode, pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayosob kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso. Kinisab si Argyle Relator. Buong puso para sa kapuso.